ug mausab kini ang maayong balita sa Negros Oriental. Gibida sa hilabing unang Lutong Ato, the NegOrense Flavors Cooking Competition ang nagkadaiyang luto sa bisayang manok sa matag lungsod ug syudad sa Negros Oriental. Tumong sa maong kompetisyon nga mapasidunggan ang talento sa pagluto sa mga Negrense ug mapahingusgan ang paggamit sa mga natural nga sangkap nga dinhi makita sa probinsya. Nakadaog isip kampeon sa kompetisyon ang tinagu-ang manok recipe ni Jasper John Tulayba gikan sa Bayawan City. Gihumol sa bugnay fermented juice ang karne sa bisayang manok ug nigamit siya og gidukmok nga baye-baye para mahimong crust sa pagluto sa manok. I'm really focus sa ug unsay product na mo sa Bayawan yun. So mo siya mong i-elevate nga ingredients. Ang title is na tinagu-ang manok because it is being wrapped sa glutinous rice ang chicken mismo, then gi-fry siya na ma-crispy. And mas smoky yang baho. Samtang, nakadaog sa ikaduhang pwesto ang pollo seduto netivo recipe ni Angelique Gerson gikan sa Tanhay City ug nakadaog sa ikatulong pwesto ang sinok Pedro recipe ni Jafet Banarudos nga taga Sibulan. Ang mga recipe sa mga niapil sa Lutong Ato kolektahon sa Provincial Tourism Office ug gi-compile sa usa ka libro aron magamit pod sa tanan. Gikan sa Negros Oriental, kini si Din Salciano sa PIA, alang sa MBCV.